Alright, for today's video, lapang is the key to success. Muna itong mga pagkaon guys, nata diri karon sa Panglao and of course nata sa Ubeco. Ubeco masiro na pagbasa. And muna sila ilang menu guys, so daghan sila mga choices diya. Onya, naapod sila mango, smoothie, and of course kining mga cuisines nila like chicken curry, o syempre calamari with fries, o syempre dippings nila ketchup, ug ang teriyaki chicken fried rice nga naay itlog nga topping. So syempre mo na tong giunag kuha kay mo may murag nindot og presentation. Nya kini siya diare guys, nani siya sa poblasyon Panglao located. So kasagaran nga na nila guys is mga Koreans. So feeling Korean sabi ani mga higayuna guys, and of course tilawan na to ning ilang chicken curry. Nasa takakaon ang chicken curry sa mga karinderya pero murag lahi ra gini ilang lasa diri kay pinasosyal. So mga medyo late lunch na ni siya. And sa kadaghan na tong gi-order wala to mahurot so take out. Sige bye.